Mga kaordaryong Katoliko, welcome back sa ato nga YouTube channel, Sukdanan sa Kamatuoran. Kining ato nga channel dili ni kini pagpangatake ngadto sa nagkalain-lain nga mga sikta, sa nagkalain-lain nga mga denominasyon. Kundili kini nga atong channel mao ang pagdepensa sa atong simbahan. Gihimo ni nga channel aron nga naa kitay makatunan kabahin sa atong pagtuong Katoliko. Sa wala pa nakaila, ako di ay si Amik Taglinaw, kanhi Seventh-day Adventist o karon usa na ka Catholic Faith Defender. Karon nga episode atong hisgutan ang mga dirty tactics sa mga Seventh-day Adventist kabahin sa ilang sayop nga pagsabot sa libro ni James Cardinal Gibbons, ang Arsobispo sa Baltimore, usa ka Amerikano, usa ka writer nga diin ang libro ni Cardinal James Gibbon ilang giputol og basa, no? Atong mahinumduman nga ang libro ni Cardinal Gibbons nga gitawag og The Faith of Our Fathers nga gihimo gisulat ni Cardinal ni adtong 1876 nga ang tumong aron sa pagpanalipod sa simbahang Katoliko batok sa pagpangatake sa mga Protestante, no? The Faith of Our Fathers isulat kini ni Cardinal Gibbons aron sa pagdepensa sa pagtuong Katoliko, no? Tungod ani nga libro nga The Faith of Our Fathers ni Cardinal Gibbons, daghan nga mga Protestante, daghan nga mga atheist, daghan nga mga agnostic didto sa gawas sa nasod nga nibalik sa simbahang Katoliko. Atong hinumduman nga si Cardinal Gibbons usa ka Catholic Faith Defender in sense nga nagdepensa siya sa pagtuong Katoliko. Dili siya Catholic Faith Defender nga modern nga kanang naa diri sa Pilipinas. Pero masabot nato nga usa siya ka Catholic Faith Defender tungod kay nagadepensa man siya sa simbahang Katoliko nga mausab ang gibuhat kanato diri sa Pilipinas, og ako usab makaingon nga ako usa ka Catholic Faith Defender tungod kay nagadepensa ta sa mga pagpangatake, sa mga pagbiay-biay nga ni kanatong mga Katoliko gikan sa mga Protestante. Sa libro ni James Cardinal Gibbons nga The Faith of Our Fathers, naay paborito nga kanunay nga i-quote sa mga Seventh-day Adventist pastors nga aron lang yun sa pagpangilad, aron sa paglingla ngadto sa ilang mga viewers nga diin ilang giputol og wala nila tiwasa og basa ang sulat ni Cardinal Gibbons nga nag-ingon dire sa usa ka pahina nga nag-ingon, "You may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday." Mauni ang pinaka-paborito nga i-quote sa mga Seventh-day Adventist sa libro nga The Faith of Our Fathers ni Cardinal Gibbons. Sa pagpadayon, naay usa ka pastor nga iya gyud ning gigamit. Ato sang tan-awon ang iya nga video nga diin klaro gyud nga sa iyang pagbasa wala niya gitiwas, iyang giputol aron nga ipakita ngadto sa mga naminaw, ipakita ngadto sa mga viewers nga gimakmakan gyud nila maayo nga sayop ang pagtulun-an sa Katoliko mahitungod sa pagsimba sa Sabado, sa Domingo, ilang ipahaom ang ilang Sabado. Sa pagpadayon ato sang paminawon ang usa ka pastor sa Seventh-day Adventist. Si Cardinal James Gibbons sa Simbahang Katoliko nag-ingon, "But you may read the Bible from Genesis to Revelation
and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Di ba? Makita nato unsa ang teknik ni pastor. Iyang giputol og basa, wala niya gitiwas. Kay aron nga ipakita niya nga insakto ang naa sa iyang hunahuna nga si Cardinal Gibbons nagpamatuod nga insakto ang Sabado ug sayop ang Domingo. Karon ang pangutana, naabay statement, naabay mabasa nato sa libro ni Cardinal Gibbons nga nag-ingon siya nga sayop ang Domingo ug insakto ang Sabado. Karon kung atong sakyan ang argumento sa mga pastor sa Seventh Adventist, ang pangutana, si Cardinal James Gibbon nahimo ba nga Seventh Adventist tungod ani nga iyang gisulat? Na-convert ba siya sa simbahan nga gitukod ni Ellen G. White? Ang tubag, wala. Namatay si Cardinal Gibbons nga nagpabilin nga Katoliko. Nganuman, wala man siya maingon nga sayop ang Domingo o insakto ang Sabado. Unsa man day ang ipasabot ni Cardinal Gibbons sa iyang libro sa pag-ingon niya diri but you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Mauni ang giingon niya dire, no? Atong makita nga ang mga pastor sa mga Seventh Adventist wala nila kuha ang contextual analysis. Ang konteksto ba ngano nga nakaingon man si Cardinal Gibbons ani nga ang statement, no? Gikan ba ako usa ko ka Sabadista sa wala pa ko nagkatoliko. Mao nga nakabalo ko sa mga dirty tactics sa mga pastor ngano man diha man ko gikan. Sabadista man ko. Giputol, wala gitiwas og basa, pero kung atong basahon diri sa ibabaw sa wala pang giingon ba, sa wala pa giingonan, but you may read the Bible from Genesis to Revelation, sa wala pa giingon na ay nakasulat diri sa taas, no? Naingon diri, now the scripture alone do not contain all truths which Christian is bound to believe. Scripture alone, ingon pa niya, scripture alone do not contain all the truths. Ngano man, ang buot ipasabot ani ni Cardinal Gibbons sa iyang pag-ingon nga but you may read the Bible, di ba? Atong makita kining but kining iyang gipasabot ani kadtong mga protestante nga mga nagsimba gihapon sa Domingo nga Bible alone. Pagkadaghan unsa man ngani nga mga protestante nga nagsimba gihapon nga ang ilang gisanctified Domingo gihapon, unsa ni nga mga relihiyon sama sa Born Again, Baptist, Iglesia ni Cristo, mga bisan unsa, pagkadaghan kaayo. Mao ni ang ipasabot ni Cardinal Gibbons. Ingon siya, dili man di ay mo mutahod sa Santo Papa, dili man di ay mo tahod sa simbahang Katoliko, dili mo mutuo nga naay authority ang simbahang Katoliko ngano nga Domingo man gihapon mo magsimba og dili man mo Sabado. Mauni ambot ipasabot ni Cardinal Gibbons. Ang kaistorya ani niya, ang iyang hatagan og emphasize aning iyang libro kadtong mga Sunday keeper gihapon. Unsa yang punto? Kung tiwason lang og basa ba? Kung tiwason lang og basa sa mga pastor sa mga Seventh Adventist, dili gud sila makailad sa mga inosente nga mga Katoliko. Dili sila makailad sa mga
nagkalain-lain nga mga protestante nga mga Sunday keeper. Ngano man, dili man mao ang naa sa ilang nahuna. Unsa ingon ni Colonel Gibbons, unsa iyang pasabot? Dili man day mo mutahod sa authority sa simbahan. Ngano nga nagdomingo man gihapon mo, wala man mo musimba sa Sabado? Ha? Unsa ingon niya? Kamo nga mga protestante nga mga Sunday keeper, ngano nga Domingo man gihapon ang inyong pagsimba, nga kanang Domingo authority man na nga gihatag sa Ginoo, nga diin mao ang nabatasan sa mga apostoles. Ingon niya, giingnan niya ang mga protestante, dili Seventh-day Adventist ang gipunto diri ni Cardinal Gibbons. Unsa ingon niya? But you may read the Bible from Genesis to Revelation, you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Basahon ninyo gikan sa Genesis paingon sa pinadayag, wala mo'y mabasa nga nagsugo ang Ginoo nga i-sanctified ang Sunday. Ngano nga kamo dili man mamutuo sa authority sa simbahan, ngano nga Domingo man gihapon ang inyong pagsimba, dili man Sabado. Di ba? Gi-question ni Cardinal James Gibbons ang mga protestante nga Sunday keeper gihapon nga Bible alone man unta sila. Wala may mabasa diya sa Biblia nga i-sanctified ang Domingo. Ngano nga Domingo man gihapon mo nga Bible alone man mo, mao ni ang buot ipasabot ni James Cardinal Gibbons sa iyang libro nga The Faith of Our Fathers. Paborito kini sa mga Seventh-day Adventist aron sa paglingla ngadto sa mga katawhan sa Dios. Ilinglahon niya ang mga inosente nga Katoliko. Tan-awa ha, ang inyo ng kardinal, dako og katungdanan sa iyong simbahan, nagpamatuod na nga Sabado ug dili Domingo. Apan walay mabasa, walay statement si Cardinal James Gibbons nga sayop ang Domingo ug insakto ang Sabado. Kay ang gipasabot ani niya kadtong mga protestante nga Bible alone pero Domingo gihapon ang ilang pagsimba. Unsa ingon ni Cardinal Gibbons? Gipili-pili ra ninyo ang inyong doktrina. Bisan og wala mo mutuo sa authority sa simbahan, pero nakapanghimulos mo sa simbahang Katoliko tungod kay Domingo gihapon mo. Karon, wala man di ay mabasa nga Sabado. Wala man di mabasa nga Domingo ang ipa-sanctified. Ngano nga kita nga mga Katoliko nagbatasan man ta nga Domingo ug dili Sabado tungod kay naay authority ang simbahan. Unsay giingon ni Lord Jesus Christ ngadto sa atong pinakauna nga Santo Papa nga si San Pedro? Unsay itugot nimo dinhi sa yuta, itugot ko usab dito sa langit. Unsay imong idili dinhi sa yuta, idili ko usab dito sa langit. Sa diha nga human na si Lord Jesus Christ na banhaw, sa diha nga nabanhaw na siya gikan sa mga patay, gisimba siya sa mga apostoles nga gipanguluhan sa atong pinakauna nga Santo Papa nga si San Pedro. Gisimba siya. Gibadlong ba sila sa Ginoo? Wala. Sa diha nga nagtapok sila kada Domingo, every Sunday na nga nagtapok ang mga apostoles, human ni si Lord Jesus Christ nabanhaw, mutungha ang Ginoo. Gibadlong ba siya ngano nagtapok man mo diri sa Domingo, ngano wala man mo magtapok sa Sabado? Wala. Ngano man naay authority ang gihatag ang atong Ginoo ngadto sa mga apostoles, ug ang pagsimba nila sa mga apostoles matag Domingo ngadto kang Lord Jesus Christ, mao na ang hinungdanan, mao na ang hinungdan nga kita nga mga Katoliko nga mga sumusunod ni Kristo, kada Domingo na pod kita mosimba. Mao na ang bot ipasabot ngano nga
Domingo man nga Sabado man unta ang mabasa. Yes, Sabado. Sa Bible alone nga tinuohan, Sabado para ngadto sa mga Hudiyo. Di ba? Human nga si Lord Jesus Christ nabanhaw gikan sa mga patay, wala na kitay mabasa litra por litra nga siya may balik sa sinagoga. Wala na tayo mabasa litra por litra nga mga apostolis, bisan si Birhen Maria wala na may balik ngadto sa sinagoga. Kundili unsa na ang ilang nabatasan, matag Domingo magtapok og magpikas-pikas sa tinapay o kanang gitawag nato karon nga Holy Eucharist. Mao na ang abot ipasabot. Kini mga pastor sa mga Seventh Adventist ilang giputol nila ang libro ni James Carnell Gibbons aron ipahaom sa ilang doktrina nga Sabado. Wala kitay mabasa nga si Cardinal Gibbons niingon siya nga sayop ang Domingo ug insakto ang Sabado. Ang iyang gipasabot sa iyang sikat nga libro nga The Faith of Our Fathers, gani mao ni ang best seller sa 19th century. Sa 19th century mao ang pinaka best seller nga libro tungod kay daghan nga mga protestante ana curious niini. Tungod ani nga libro, daghan ang mga protestante, daghan ang mga atheist, ang mga agnostic ang nakabig ngadto sa pagkakatoliko. Kay si Cardinal Gibbons usa ka Catholic faith defender, in sense nga nagdepensa siya sa atong simbahan. Mao na nga matuldukan na unta kini nga pag-quote sa mga pastor sa Seventh Adventist kabahin ani nga libro ni Cardinal Gibbons. Kay ila lang putlon og basa, moingon sila nga gikan sa Genesis paingon sa pinadayag, wala gyud tay mabasa nga Domingo ang isanctified kundi Sabado. Mismo ang inyong obispo, mismo ang inyong cardinal mao'y nagsulti. Mao na ang technique, dirty tactics sa mga Seventh Adventist pastors o mga layman. Dili nila tiwason og basa kay dili nila matuhog, dili nila makuha ang ilang buot ipasabot nga naa sa ilang unahuna.